kadaghanan sa ato ang naghandom nga musika. Kanang nga atong ngalan mahimong well-known o great. Kanang maningkamot nga ma-achieve nato ang mga butang aron humot ang atong dungog ngadto sa daghan nga mga tao. Okay ra ba na siya? Para sa ako ay yes, pero do na tay bantayan. Diya sa Biblia sa Old Testament sa Genesis 11, ang mga tao naghimo og Tower of Babel nga kanang musangko unta hangtod sa langit. Ug ang usa ka rason niana sa ilang pagbuhat makita sa Genesis 11 verse 4, let us make a name for ourselves. Naghandom sila nga mahimo silang inila nga ang ilang ngalan mahimong great sa tibuok kalibutan. Apan unsay nahitabo, gilibog sila sa Ginoo ug sila nagkatibulaag. Walay great name nga nahitabo diha sa chapter 11. Apan kung imong ipadayon pagbasa diha sa Genesis chapter 12, gitawag si Abraham sa Ginoo sa pagsunod kaniya ug diha sa verse 2 ang Ginoo ning ingon, I will make you a great nation and I will make your name great. Pagkanindot, kung gusto di ata nga mahimong great ang atong pangalan, ang ato lang buhaton mao ang pagsunod sa tawag sa Ginoo. Ang tanang kalibutanong butang selfish desire mo sangko lamang sa pagkapukan. Apan ang matinud-anon nga pag-alagad ngadto sa atong langitnong Amahan, maghatod kanato nga mahimong inila ang atong ngalan hangtod sa walay katapusan nga kapanahunan.